Gisaway ni Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte ang Makabayan Block labot sa pagpasaka og impeachment complaints batok sa duha ka pinakataas nga opisyal sa nasod. Sumala ni Kong Pulong sa iyang pahayag, una mag-lecture ang Makabayan Block labot sa betrayal of public trust. Tubagon usa nila ang tinuod nga biktima sa ideolohiya nga ilang padayong ginadepensahan. Ang maong grupo ang nagduso nga palagputon si President Ferdinand Marcos Jr. ug una pa man February 6 nga giset sa Korte Suprema, gidali-dali ang pagpasaka og impeachment complaint batok ang Vice President Sara Duterte. Pangutana niya kung kini serial impeachment ba o klaro nga gutom sila sa gahom ug interesado matud pa ang makabayan sa pag-destabilize sa gobyerno. Tanggalon ang duha ka opisyal nga naa sa pinakataas nga posisyon sa nasod nga gipili sa katawhan ug hatagan og dalan alang sa ilang wala magmalampuson nga ideolohiya. Dili matud pahimuong dulaan ang impeachment. Dili sab kini shortcut sa gahom alang sa mga grupo nga kanunay nga mapildi sa eleksyon. Ginakuhaan pa og pahayag ang Makabayan Block kalabot niini.